Bayad na taon. Nicole! Nicole! Naaraday ka niya? Ay, day! Ay, saba nga, diri ko padulong. Lah, unsa dito siya? Ako kasabot niya. Day, wala kitang babae diri nag-agi. Babae, na... Wala, oy. Wala ko kita. Pagtarong day ba? Klaro kasi mong naong nga naa. Pero, basig na Bukda. Awa lagi? Ay, klaro. Hindi ko matago. Di man dyan ako magtago-tago ba kung nalang dyan ko pang bayad sa akong utang? Asa jud ka ning bayhana ni ba? Kanihar kung pinangita aning bayhana ning mubayad bag utang o dili. Dagan-daganan yun ko. Kadtong bayhana to. Sure ko ato. Itago gyud to. Nicole? Nicole? Bayad na taon. Nicole? Bayarin na taon nimong utang. Maluoy ka. Patay, nasa akong duol. Patay dyan ko ani ron. Ang tadi na mo sulod diri Nicole? Asa ka? Nakita na. Maningil ramandog ko. Maningil. Kabalo na ko nimo. Mangdumog ka. Nicole? Asa naman taong ka? Ay, salamat. Murag nilakaw na. Nicole? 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 Uy, wala man. Asa ka tong bayhana ba? Nicole! Bayad na! Nicole? Nicole? Nicole! Naaraday ka niya? Patay. Patay, gigukod ko. Patay, daganan ko ay. Anong daganan ako? Hunong ba? Maningil ka ba kubuntang? Anong maglakadagan man ka? Nicole, hunong ba? Hunong, Nicole ba? Ano mong bukat? Hunong man, nalipaw na kasi. Bayarin na kung utang ka. Nicole! Muna na itang kinsay maunag kalipog na to. Karon, kay naapsa lagi yung taka. Unsa man, plano nimo? Ubayad kasi mong utang o imo kong dagan-daganan? Sumala ha? Pagpangutang nimo wa ko nimo gigugud-gukod wa ta nagdagan-dagan. Pagpangutang nimo gihatagan ta kadayon kay nanginahanglan ka. Karon nga maningil ko, imo kong patuyok-tuyok ko na ning sagingan og di ta magtuyok-tuyok kaning sagingan og wa ka nalipong. Di ta ka maapsan. So karon, bayari ko si mong utang. Nicole, bayari na gyud ko kay nalipong nako sige dagan-dagan og tuyok-tuyok kaning sagingan dirig. Kuan say mo ha? Bayari ko bi. Wa pa lagi ko'y kwarta. Wala lagi ko'y kwarta ron ba? Ay walay kwarta. Sabi daw bi. Para may balik na to. Wala lagi ko'y kwarta. Oh, unsa man ay ning wa kay kwarta oh? Oh, kadaghan imo kwarta nganong di pa mangyud ka mo bayad nako imo pa mangyud ko padagan-daga. Daghan aning bagnutan mao pay wa tay ligo. Magsige tag pagukdon-gukdon kabalong nang ginahanglan tag kwarta. Mangutang gani, mo bayad og tarong di man kay dagdi-dagan-daganan ta kapag pangutang nimo paghiram sa kwarta. Gamiton pa mangug ko na. Grabe, yapon ko ning kwarta og tama pa ni makabayad sa imong utang. 1 2 3 3 1 3. Oh, sakto 3 ha. 1 3. Plus na pay 50. Kaning 50 ha. Bayad na lang ninimo sa kuha sa pagpagukod-gukod nimo aning bagnutan diri. Mapay muna. Gikuha pa.